Nawala gid akong dinosaur. Pero kabalon ako kasi nagkuha sa akong dinosaur. Walay lain kundili kamura gyud. Wah! Dinosaur! Naman lagi ka! Surprise! Balik na ko nimo. Yes! Kubalik lagi siya ba? Nanad kay dinosaur ng bodyguard! Yes! Pero, sure ka na? Basig, giprank na ko ni mo ha? Gaan na po ko ni mo! No. Dili na kita kabiyaan basta ako. Fights kay bay! Pero kabalo pa kagahapon dinosaur! Ako silang ipangsilian! Ana, gituman nimo ang gitudlo na ko si mo ha. Ganay no, kay magani kay gitudluan ko ni mo ato! Fights kay bay! Karon mo balik naman ko sa imo ha. Wa na makailog sa imong pagkaon. Wala naman yun, kinaan naman ka! Nya, nahurot na po akong mga katong teknik na gitudlo na mo. Isa raman to. Karon tudloan na pud ka. Pero sige lang, kay naa naman ka. Tara, magstorya ta dito sa kilid. Mag-istorya ta, kung sa'yo mga plano na po nato. Sige, kana akong ganahan kay na mga plano-plano ba. Murag airplane ba nga mulupad. Kurni, mga igang mga dinasura ka. Uy, tara na! Sige, tara! Diri tao, magstorya ka sa mga plano-plano ba? Diyan ka. Dinosaur, nala ko'y pangutana ba? Nga no, nilisayan ka ato. Naglain akong naong Lain naman na daan. Say mong ingon? Ay, wala eh. Anak ko, welcome back! Binakon sa una yun tagod ka. Ayaw, oy! Ikaw ba ako savior, no? Sa tanang problema na ko, naa ka. Gigamit raman siguro ko nimo. Dili, oy, kay pag ikaw po manginahanang sa kuha, tabangan punti ka. Sure jud na ha, bantay lang ka. Sure, oy! Sure, pa sa tanang sure! Dahil, sir, ganang, di lang sa kaha, kay naglain akong nang, ay, dili tayo akong tiyan. Sige, pag-share sa dito, dira ko paabot nimo ka magsabot taron. Hala, balik na po iyang dinosaur. Hindi na pwede na nato dito untak, Loy. Ano man? Igutom ko, kinahanglan na to nag-business plan. Ay, taksa na ko po. Unsa ka nagdegosyo ka? Dili, oy. Sapod mo plano po. Plan good. Ako na po. Si Samsam mali, magturiyahang plano. Sige, bantay ka. Saligi na po ko karon. Sige, hindi kay kakaon ba? Unsa din na inyong plan-plan di ay? Ingani ang plan na to, Takloy. Diba? Problema kay nato ng dinosaur, Takloy. Kawato na nato ang dinosaur, Takloy. Unya magparansam ta. Unsa man pud ang iransam nato? Ang paborito nato, chocolate, duha. Ay, sige. Bright kay ko na. Basin silian na putaan ng juyak sa. Si Leon, ditso man pud magpagkaon pod. Wala mo kabaloon si sulod. Halang di ay kabuangan ra mo ang dinosaur na og si Juyax. Alangon, si Kuan man, bubit at nag-unang na po kuha po, wala po kitanaw. Dapat si Buton ninyo, halang daw dili, no? Bantay ka ng kanang plano ni mo ha? Lagi, tama mo na ba kay para gutom na kayo, Takloy. Bugod, gutom na kayo. Tara, tara. Ay, dugaya po na itong juyak. Ay, sa may deposit ato. Dugaya po mag-CR, oy. Mura magdalibang og taga. Mo-relax ako diri, oy. Murag dugay-dugay pag yun to ba? Ay, sa wakas, nakadeposit na gid sa bangko. Kapul man ko tong giilo nako. Unsa man itong dahon di ay? Pero sige lang. Atuon sa nako si dinosaur. Dinosaur! Dinosaur! Oh no! Nawala si dinosaur! Dinosaur! Asa man ka? Dakuha na ko problema ni oy. Tama day, dako man pug dito siya. Pero nawala gid akong dinosaur. Pero kabalon ako kasi nagkuha sa akong dinosaur. Walay lain kundili kamura gyud. Hawak ka sa dakpan, radyo ka na. Yes, karon
na ninyo? Anong gidakop man ko ninyo? Gusto makaon. Makaon namang gusto. Ikaw mo'y babag sa mong kagutom, no? Ug isa pa, maong gidakop ka namo kay gutom ka nang makaon, kay gutom kayo mi. Mao gyud. Niya rami walay kaon. Before ka makuha ni Juya, gaan sa amin niya og chocolate. Tama. Kay kung naamang ka, magsige man kag panggukod damo ha. Problema man kay ka. Handok man kayo kagnaw. Labot man minimo. Ug naa ka perminti, mapas mo mino. Karon, og dili mo gahatag si Juya sa chocolate. Impas ka namo. Hindi ka na mo ihatag ang juyak. Ilaw na namo mong imong dinosaur pero dili ikaw. Paglut ako na imong ikaw, isugban ako. Litsunon man ka nako. Ipento man naman ninyo ang ulog dinosaur. Kabad ninyo oy. Mga dalo gyud mo ba? Pero luwason man ko ni Juyax, di man ko niya biyaan. Luwason nagiging juyak pero di man siya kadto diri og di siya magdala og chocolate. No. Kaya sumpagon man ako siya og kanang man-ani siya, wala siya dalang ang kaon. Madlok man ganito ni Takloy gani. Madlok mga ito sa Ano man among pambato. Sige lang, bantay lang mo ron, maabot to si Juyax. Tawagan na to si Juyaki. tawagin niya kay para makapaylo, kay gutom na kayo. Hello Juyax. O hello. Kabalo na ko kinsa mo. Unsa may kinahanglan ninyo anong gikawat man ninyo kung dinosaur? Isa ra mong gusto Juyax. Makaon. Kapalit sa imong pinangga nga dinosaur. Kana ra din yung kinahanglan. Ihatag nako. Paabuta ko ninyo diya. Kay kuwaon nako. Ako ang pinakamamahal nga dinosaur. Pila ka buok? Balik duha. Kanang dagko nga tsokolit. Siguraduha na. Kay kung dili nimo madala Juyax, imuuna mong junk foods ang imuhang dinosaur. Kasabot ka Juyax. Sige. Palit ako. Sino ni Julia? Magpalit sa daw siya. Yes! Makakaon na galit chocolate! Mabusog na ko. Unta iyang paliton ka itong dagko nga makaon ka. Upat ra ba ito puro Panihot ko murag baon pero paano mong bako? Paano ni Julia siya ang chocolate? Oh, jadi mo ka na mong jungle bite. Wala pa na kagkariya. Hoy! Julia! Nagdala nagmakaon. Juyax, my savior. Oh, naa naman day ka. Nya, dala ni mo among tsokolit na dagko. Masinana po na sili ha? Halang ba yung katoto niya agad ng adlaw? Mga may gisilian. Bantay lang ka Juyax do kung halang na do kanimong dinosaur amo gining litsunon. Bantay jug ka. Ayaw mo kabalaka. Dili lagi. Kadagkoan niyo. Chocolate pa gyud. O isa pa, walang gabay na ako na akong dinosaur no. Takloy, bakit kayo nga tsokolit takloy? Bay, kato pa yung paborito ni mo takloy. Ani to, lamig tayo. Sige na, swap na tayo si Kwan. Dinosaur. Julia! Araw! Alay na, swap na ta sa dinosaur. Dapat naman yung dinosaur si May. Tono na, kabintong kay Bobit ang imong chocolate. Dito ka. Tarungan na to. Exchange sa kanang counterclockwise. Sige na, huwag na kayo salig sa mukha. Paano ninyo makaon? Tarungan ninyo ha. Alin na dre. Legit na! Dami na, makaon dyan na sulod ha. Oh legit ni. Dagan kay sulod oh kay bugat. Halila, pasagin na sila! Atuhan na kayo sa dili! Dali na. Abri niya! Doon, taga-pre! Doon, taga-pre! Doon, taga-pre! Ano man eh? Nasaan na Juliax? Bato man eh! Nakita. Gihatag nimo tong duha ka makaon nimo. Siya nga to eh. Ayaw kabalaka. Gigamit man akong teknik na gihatag nimo sa kuha. Unsa man nga teknik? Teknik of lapa. Gibutgan man ako tog bato. Makaon. Sunod ato. Kauno na to. Tara! Marua jud mo. Tara na Juyax. Ayaw,